Good afternoon po. Updipok niyo mga layo. Una ko po ginkuan, nagkuan po kanay bunot, nagutod-utod, tas nagdimpyak sangkalan, butang kuan, bunot. Hayag pa po siya pero mga alas 5 na ini siya. Tsaka nakapataklat isda, wala ko na ma-video kay apurado naklawat. Ay, paksew ko siya. Adi siya na. Ada yung butangan ko na uring. Tas ito na plastic. May ito na anakon panharing. Ito na plastic. Kay malaga kasi siya ito na plastic. So makon gini mo panharing. Papalaga ko anay siya. Antes ko siya isulot sa kalan kay para maglaga. Nakaharing na pukit. Nakaharing na po. Na po, di ba po? Nakaharing na gihapon. Madali la kasi pag uring tapos mamara kay madali madukot. Siya. Tapos adi po magaharas na po ak. Di ba? Magaharas na po ak. So bali may bahaw kami nga salin. Bubutan ko lang siya sa plato. Kay para pag niya paininsan akong tinuon, may bawbaw ko siya sa tinuon. Ton po. Kay babawbaw ko siya niyan sa tinuon. Nugasan ko ang kaldero. Nugasan ko po para po malimpyo ang kaldero. Ang bubot po, wari ko na siya good upaya. Ay, di man siya boringon. Ito na itom-itom, saka ko na siya hugasan. Kaya matiga kasi. Payumong ko anay. Katapos po, magkukuha po kaya na bugas. Then fast forward video na lang po siya para madali. Bali ako nitatakal po di dao sa 3/4 la. Kay babaho pa kami nasalin. Sakto lang ito no, sa 3/4. Kay nagtutunlak duha to nga pag waray siya bahaw nasalin. Pag waray bahaw nasalin. So bali sa 3/4 la kon gintuon. Kailangan ko kasi mga laayo temprano kaya akon asawa gutmanon buyagla. So kailangan ko mga layo kay bisis temprano kami mangaon. Temprano kami nangaon. Kaya kailangan temprano lat na layo. Nagharas na primero ko to naharas. Adi panduha na haras. Kung na to harasan ko siya. Sabaw naman ako niya na sabaw. Tapos isasalang ko na po. Sasalang ko na. Ito na po. Salamat po. Have a nice day po everyone.